timing kayo. Ay tulog ka drama. Ay tulog ka drama dyan ni uling. Dili kita bunan og unas. Ay bukas na uling na ron. Uy tao ba? Hoy tao? Wala. Uni ba? Sino din ha? Yan dua ka drama. Tukas pikas bisa kan tuka. Pero namay. Wala ba kay tao no? Kasi Ayun ano na isulod ni. Bag-o ni bag-o. Dali ki. Uy tao ba? Naghanag ko ni Grace kay kwarta na ni. Bantay-bantay dira ha. Sige. Pantaron. Kwarta na ni. Mas maayo ani. Una lang siguro nimo ning isa. Pas sa kanig puno dira no. Kay para makakwarta tay baligyan Para ma-secure na nadaan ba? Diri oh, di pa no. Una lang sa nakon isa. Kapapalit na tag. Sudan na ni ron. Pangraag ni pangraag. Kaniyo init pa niyo bago pa niyo. Kedua na na. Kaniya kinanay ulan. Ay, iwad ta tong gram. Ayo uy. Init pa kay na dili man gyapon nato na makuha. Magkawato di mo nang init pa ni dala na to wala na isulod ang sako kay na sunog ang sako. Kani ro kay gipaugan na daan kay yahir na to ani. Asa ang tagiyan ni no? Ani di pa to balik no? Ganing swerte kita kaway tagiya. Dili kay mahal na bang uling nun. Lah. Ana. Tan. Kaniya. Kira na ni kilo. Mga wala na mga 20 ni. 20 kilos na ni. Kinahalin na ni. Nyaran nang halin. Ilang kilo uling ron? But kini kilo ani. Tama na siguro na. Mga ni. Patay akong uling. Basa na po ito na sa suga bes ulan. Maling ba kay? Ang pantang ulan na ba? Oy! Ay, oy. Wala naman mag-ipos. Anong ipos lagi? Wala namang gud eh. Gihipos na lang gitabangan kay wala may tagiya dire among gihipos na lang. Ano ba sa ito na kayo mo? Di gitabangan ka namo ba kay nanay ulan niya pag agi na mo. Wala may tagiya niya kusog nang sayang man gud gipaugan nimo ni. Wala sige, tawagin na lang kuwi. Nagago biya ka ni. Gi. Asa man kaniya to di ay mo ni mo uling di ba nimo bantayan nya magyan kag kawatan dire. Dali ninyo, dali. Nya magyan kag kawatan dire. Salamat kay Kun. Sino pa kay puso ng kanding dito kabayo ko kami lang dire Kun. O sige kay, napong ipuson po ditong kanding ba? Daghan kayo. Kamu may bala dali. Sige ha. Sige. Walik na ko. Ipos na tanan ha. Oo, Sige, sige, salamat kayo ha. Oh, sige. Salamat. Una lang na dito eh. Para safety na na. Tara na. Kasi mula na ma. So, what's up mga tatang, no? So, shout out day kang Ernaline Mokoy, kay Nonoy Eduardo, shout out kay Ana Iska Nisa Vlog from Las Piñas City, Manila, kay Mariel Ibanez, shout out og kang Nonoy Edwamana, then Astig Vlog, shout out, then kay Grace Vale, shout out, og kang Mimi Gumakay, shout out, og kang Rosel Torres, shout out kay Nobami Kavanban from Spamas Digos Campus, ay di Davao del Sur State College, shout out. Sulit Panse Pairs Commentor Elayang yang Davao City, kay Roldan Gonzaga o kang Milita Monte de Ramos, shout out Kim Suramin, shout out kay Elsie Isabella's Vlog o kang Marlon Campos, El Jusap, shout out o kang Anastasia Bahinting from Tubod, Bansalan, Davao del Sur, Elvira Sumaling, shout out Jubosong Bravo, shout out Mr. Sardito of Rosel Lanutan TV, shout out Coins Lover PH, shout out Vincent Tivida, shout out. Gibaklay lang mo dito babaw ko daan.
And kay Aljo Shop, shout out. O YouTube mo na shout out. Ganun, shout out. Paki-follow sa Facebook page ni Kudakiko. Di panguluhan ka ni Bobby Corb Idol. So paki-follow siya kung gusto mo magpakudak no, available iyang photoshoot, unsa pa na prenup or anything basta videography o photography. So paki-follow ning Facebook page ni PM niyo ni si Kudakiko. O Dolin Sistirakas paki-support sa ilahang page pod no. So Shoutout ko kay Mary Angana, shoutout mo diya. Isa pa. Paki-follow sa among Facebook page Mr. Atang o subscribe sa among YouTube channel. for more video. Please Subscribe. subscribe. So kana lang guys, daghang salamat.